Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Kurap nga opisyal. Ug dili angay kaniya ang uniform nga tsapa nga imblina o simbolo unta sa usa ka maisog nga tigpanalipod sa nasod ug sa katawong kang magbubuhis. Sa laktod nga pagkasulti, traidor sa iyang gipanumpaan. Kagaw! Bay, Misael. Bahalag mo patay o mapatay ka mo sa ngan sa katarong. Basta kay ayaw lang yun ang awhag sa dautan nga para lang sa iyang kaugalingong interest. Oo. Bay, Misael. Ug tagang kay salamat sa mga tambag, bay. Ako ginang gitimanan. Salamat, Bay Sarge. Mausa ni kanunin akong gitambag ni Bay Jam, Bay Misael. Gusto kasi mong gihimo, Bay Sarge. Kay kana ra ba si Bay Jam sa kong tanaw? Dali ra nga mahaylo ilabi na og bahay na sa kwarta. Bay Misael. Bay palihog lang. Ayaw gid taong mag-apil sa sindikato sa drogas. Kay maguba gid mo, Bay Sarge. Mo ginatiman ninyo. Karon nga wa pa mahibalik si Madam Cheng. Baya, hinay ang grasya nga musod sa akong panudanan. Kinahanglan nga mahibalik sa normal ang akong mga rackets kadalanan na ining syudad. Gilaay ko. Nagkinahanglan ko og parahig sa iring banbanon. Nga mulipay og mutagbaw na ako karon. Hello? Kumusta ka na, Maria Picat? Inday Chikading. Okay lagi kayo ko, bossing major. Nagkinahanglan ko karon. Nakay bagong iring banbanon diha? Naaman. Pero, ang butog ka pasar baka sa imong standard. Way susama kanindot ni atong kristal? Dauroy. Wag yun, nakatupong sa akong superstar nga si Crystal. Sayang, yun kayo to nga. Gipatay siya, oy, boss major. Dili ta magisgot atong wa na aning kalibutan ha. Inday Chikading. Okay. Diya ko karon sa akong rest house. Padadi ko nga ri og iring banbanon. Kanang naiawm sa liog kay Paraygon. Okay. Nakoy auman og liog, pero kabyara ra ba nigbuhok? Kabiyarag buhok, kana. Pandirbi magana. Ha? Salto makanang mulabok. Unsa to, Bay Misael? Mga play ka og waiter sa bar? O, Bay Jam? Kiro sila, bay. Limpyom ng klase sa trabaho ba? Wala gyud ay taan isa. Di na gyud kakahimo sa pagpanalipod namo. Inutil na gyud ay ka. Kay wa na kapuslanan ang imuhang kaisog ba nga among gisaluduhan sa una. Bay Jam? Jam, ayog niya sa naman taong batian mong dagsulti ni bay bus amo agaw noy. Ay sos. Ni Prangka malangkot ko, Bay Sarge. Ingrato na ko di mo bay. Saan ako taon ka? Bay Sarge, pasagdi siyang mupahungaw kung unsay na akaron siya kahilanman. Sakto yung ang gingon ni Major Gaspar. Nga kon magsalig mi nimo sa marasa naghikog mi kay
Inutil naman di ay ka. Di naman gani tingali di ay ka makapanalipod sa imong kaugalingon mismo kay tuluan naman kayo karon. Wa ka makasabot na imong ipanulti karon, Bayjam. Ikaw ba, Sarge? Naaray yun di mo kung magpabiling ka nga makigsuod aning Misael. Basta kay ako, adto na ko dapig ni Major Gaspar. Kamay na ni mong dag panulti ko, Bayjam. Kultaon na rin, bay! Suhay. Kalma lang. Bayjam, wa ko ikaw pugni nga mobalhin ka sa imong simpatiya ngadto sa kagaw nga opisyal. Pero unta hinaot nga dili ka magmahay na nakabot nimo karong desisyon. Sige! Balin, Bayjam! Bahala ka sa buhay mo! Gikan karon. Mangkiyahay na tabay, Sarge. Ug ikaw Misael, ayaw na sa ko isipang higala. Kay si Boss Major na, muy akong agaon. Migawas sa gid ang matuod niyang bolok. Mipatigbabaw gid ang dugo sa iyang pagkatulisan o pagkakriminal. Bay, Misael, abigin akong nabag-og itong sa hingpitawan na. Waram di gyapon. Wa makutinto sa kinabuhi. Hinaot nga dili unta siya magbasol sa kauwayan. By Sarge. Nakaila ko sa duha mo ka mga higala. Mas traidor si Jam kay ni Sarge. Madibi, Kung mao ka na, ayaw nagkit pagsalig ni atong tawana. Kay wata baka siguro, tingali og luiban kaniya. di sa tingali na mahitabo maay. Musalig ka bala di ay gihapon atong Jam ha, Misael. Higala pagyapon ang akong pag-ila ni Bayjam, Madibi. Misael, Pero, oras nga luiban ko niya. Kung may mahabilin pa sa akong kinabuhi, ma, ipasalig ko yun nga anhi siya magbayad sa ako mismong mga kamot. anak, utob sa bahay mo paglikay na lang yun. Di ko gusto nga mabilanggo kapag usab. Naglikay ko kutob sa kumahay mo, ma. Apan kung ako naging kapalaran. Oh, unsaon taman. Misael, Taan pagyud ko. Ya ikaw na gyud mismo ang mohatod sa imong kaugalingon nganhin ako, Bayjam. Boss Major, ikaw na gyud mo akong yukbuan nga akong agaon. Kana, kay kaya kong ihatag nimo ang kabulahanan. Si Bay Sarge ka. Wa basab ka na, mo abot sa iyang huna-huna. Ayaw na lang pagdahom. Kang by Sarge, Boss Major. Kinakita na ko nga die-hard kayo siya kang Misael. Sa ato pa, nga hingpit ka na yung nisungag ni Adtong Misael. Oo, Boss Major. O ba'y gisulti nimo si Bay Sarge? Kabahin sa sekreto na mong gipanagsultihan, apan iyang gibalibaran. Wa man. Ang bahin sa unsa man di ay. Inaot nga pabiling tako mangyang baba. Ilabi na gyud ngadto ni Misael. Kay oras ka mo si Piat siya. Apilon ko niya siya patay. Unsay buot nimong ipasabot? Ha? Boss Major Gaspar? May gi-offer ko ni Bay Sarge nga 100,000. Usa kagatus kalibo. Tag 50,000 unta mo matag usa. Ay, kadako ko na. Unsa man din ang ipatrabaho ta nimo? Dadon lang unta ninyo sa akong atubangan si Misael. Aron akong hukmans kamatayon. Unsa? Ikaw, kaya nimong suluhon ang gi-offer na kong 50,000 nga una nang gibalibara ni Bay Sarge? Ha? Bayjam? Salamat kay nagsaruyod ka din sa bahay, Misael. O Aliyah, nakahigayon gyud. Ang gikuha man kong Sir Mart dito sa akong gipuyan, God. Mayong tao ka, Misael.
Mo kini hinungdan nga gaan kayo ang buot sa akong amahan diha nimo. Salamat ka inyo nang nakita nga rin ako. May ihang yung ta ko nimo. Oh, unsa man unta na? Daghan og kaaway ang akong amahan. Mga tao nga dautan ug may ngilad nga plano ngadto niya. Please, ayaw siya pasakti. Magkalaom ka dyan ng bahin na Aliyah. Diligin ako siya pasagdan. Daghan king salamat, Misael. Kutob sa kumahimo. Labanan ginako siya. O kutob sa kumahimo. Pagkamatyan ko ang pagpanalipod niya. Wa pa ba kay kaugalingong pamilya? Ang buot na ko ipasabot ko, wa ka pa ba day asawa o mga anak? Wa pa, Aliyah. Ulit tao pa taon ko eh. Wa pala mo samto sa kung hunahuna ang magminyo. Isod na. Wala ba ko'y klarong trabaho? Mao ba? Pasensya na gid kaayo ha. Medyo kulit ra kayo kung pangutana diya nimo. Okay ra eh. Wala'y problema. Sabay. May mo kong musod, Inday Chikading. Krista? Dali. So, dayon, katingalog na yung makikita ni mo o makasumbong ni Boss Major. Oh, salamat, Inday Chikading. Okay. Dali. Lingkod ka na sa sofa. Okay, nagkakitag angay nga paresultihan, Crystal. Okay. Sige, lingkod diha. Uy. Kadako og buhi pa ng uwat sa imong aping, uy. Mao kini ang agi sa iyang pagtigpas ako. Oh my God. Og niya sa bang mga buhi kayong uwat sa akong nakalain-laing parte sa lawas. Agi sa mga bala. Ako nahadlok para nimo lagi, uy. Nagtuo sila nga patay na ko. Nga ilang kilabay sa sapa. Oh. Kahadlok sa imong kasinatian, uy. Salamat na lang sa mga mag-uuma nga mao'y dali kaayong niugkat na ako. Sa dihang nakabiya na ang mga salbahis atong hikayuna dito sa maong dapit. Pastilan. Unsa kay may tabo no kung masayod siya nga buhi di ay ka, Crystal? Patay na si Crystal. Oh, dauroy. Gipatay nila ang pangan nga Crystal. Busa, ibalik ko na nga akong kaugalingon sa akong pagkaglena. Nga maoy akong pangan nga binunyagan. Sige! Sundan ko ikaw bisag asa ka paingon. Attorney Sam Sanliero. Mao na kining higayuna. Nga magkabaws ko sa akong makaway. Anam-anamon ko kamo sa paghawan sa akong dalan. Bangag sa ilong! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.